wa nagyud mo react ang maong tao. Nya unsay giingon sa yawa? Unsay giingon sa yawa? Giingon ang yawa. Muhawa nako ining lawasa. Muhawa nako ini. Pero pakumpisala siya kay andam na siyang mobalik sa Dios. Maayong hapon na itong tanan. Salamat, Broelio, sa atong tigpaila, no? Mga kaigsunan, ang akong tema pag-aiskutan kaninyo, may tungod kini unsa ka importante ang pito ka mga sakramento sa simbahang Katoliko. Basin unyag, daghan kaayong Katoliko nga wa masayod ba? Daghan og Katoliko nga Catholic by name, pero wa as binuhatan. Atong pahibmuatan kung unsa kaimportante kining pito ka mga sakramento. Diha sa Panultihon kapitulo 9 bersikulo 1. Matud pa, ang kaalam nagbuhat og balay og iya kining gibutangan og pito ka mga haligi. Ang kaalam kuno man kaigsuonan nagbuhat og balay og ang balay pito ray haligi. Asa mo kitag balay nga pito ray haligi ron? Huh? Unsay pasabot niini? Diya sa 1 Corinto 1:24, si Kristo mao ang gahum ug kaalam sa Dios. Sa ato paday ang kaalam nga gisgutan nga nagtukod og balay nga gibutangag pito ka haligi si Kristo. Si Kristo nagbuhat og balay nagigibutangag pito ka haligi. Unsa man kining balaya nga gisgutan sumala sa Biblia. 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15. 1 Timoteo 3:15. Kining balaya mao ang simbahan sa Dios. Sa buhi nga Dios, ang haligig sukaranan sa kamatuoran, mao ang simbahang Katoliko. Perting ninduta atong pagpakan ang Ginoong Hesukristo. Kay naghimo siya og usa ka simbahan din iyang gibutangag pito ka mga haligi. Kinsa may matagaan og kanang mga benefits ini kitang mga Katoliko. Kay kining balay mao man ang simbahang Katoliko. Kunya, unsa man dining pito ka mga sakramento mga kaigsuonan? Unsa ang unang sakramento? Sakramento sa Katoliko gyud ining taga ko ano, kitsaraw. Una, sakramento sa bunyag. Diha si Kristo sa San Mateo, biblikal na itong gamiton para mas mahimugatan ba. San Mateo 28:19-20. Si Kristo niingon sa iyang mga tinunan, ang iyang mga apostoles. Nya iyang mga apostoles, mga pare ito ha, mga pare ito yung mga apostoles. Padung na siya mukayab sa langit. Niingon siya, 28:19. Panglako kamus tibok kalibutan. Himua sila na akong mga tinunan. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, og hinumdumi ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Karon kinsa may wa pa na bunyag ani dinhi na wa basin unyag na atay mga parenti ba or mga igsuon nga wa pa mo bunyagi hangtod karon. Katoliko laging dako pero ang iyang pagumangkon iyang igsuon niya wa gyapon mo bunyagi. Ato nang tawgon sila pagpasud diri agakon to diri sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya, unsa man ay giingon sa suwat ni San Marcos 16:17. Gawa ang mutuo og magpabunyag maluwas kinahanglan ding mabunyagan jud ta. Nya San Juan 3:5 giingon si Kristo, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kung mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Sa ato pa, kinahanglan gyud ay ang bunyag. Kinahanglan nga bunyagan. Ang atong mga gagmayng bata, atong mga anak, kinahanglan. Mao to una. Ikaduha, unsa may ikaduhang sakramento sa simbahang Katoliko? Kumpirma. Narambol na sugod. Ano yun, mailaron. Kumpirma. Confirmation. Diya sa buhat, kapitulo 2, bersikulo 2. ug sakalit may haguros gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukup kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman nga ang Espiritu Santo nihuyop sa mga apostoles. Mo nang mga kaigsuonan, mo to'y kaduha ang kumpirma. Kasagaran ra ba diin natong mga Katoliko kinsa may wapay kumpirmaan Kay kasagaran na ba ni ini, anak pa makumpirmahan, inig? Aw, daghanang nito bagoy. Tanawa lagi. Anak pa sila magpa-kumpirma kay padung na kaslon. Tagaan mo na akong example. Usa ka bata. Kuha na mo dito sa office, kanang pasyente. Under the demonic attack. Na-under siya sa demonic attack ba? Demonic possess. Nga naman, unsa hinungdan, nabunyagan lagi siya. Pero, wala man siya simasimba. Niya, nagpuyo yun siya ganang dili, Katoliko nga pagmuyo ba? Nga nung nakuha siya, kay, wala siya'y kumpirma. Salamat, Broelio. Paghuman o kumpirma sa maong bata, paghuman og birma, pagkaugma, gisolim ni Padre Darwin, kaluoy sa Ginoo, naulian ang maong bata. Atong pagbakan, unsa kanindot ang sakramento sa kumpirma. Ay mo, pagduay mo huwat nga mamayawaan, pamuusap mo pakumpirma. Nang gabi na kuan mga kaigsuunan. Kay kining sakramento, mga kaigsuunan di ay, kining sakramento, maol kini mas bugat kaysa sa sacramentals. Ato rang isgutan balik o niya, ato sa isa-isahon ng pito ka sakramento. Sunod. Kung sa sunod, kumpisal. Kumpisal sa pare. Confession. Matod pa ni Padre Rafi ganiha, kasagaran kuno din he, anak ra mangumpisal, ug padung na pod. Padung kaslon. Grabe, no? O niya na, nadyo iban nga dito sa office, pangutana, Nay, kanong saman last kumpisal limo? Ingon po ng tiguwang, nubinta anyos na, dugay naman to doy, kato pa man tong gikasal me. Na! Pilay day edad ni mong gikasal, Nay, 20 anyos pa man ko ato. Grabe. Kare, diha sa San Juan 20:23. Niingon si Kristo. Diya sa iyang mga apostoles. Ang iyang mga apostoles, ha, balikon ako, mga pare. Okay. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usap kini, pasayloon. Sa ato pa, kung muduol ka sa pare, nga maoy in persona Christi, in the person of Jesus Christ. Kanang pag-ingon sa pare nga, ako magapaselo ko na mo, dili na siya. Kundili, ex opere operato, ex opera operato. Gika na ni Kristo nga gahom. Bisang pag-unsa ka makasala, mauni rason sa mga Katoliko, kasagaran. Mangumpisal matag pare, makasasa, manggipon ng pare, tinoo dili. Muana. Pero, bisa pag-unsa ka makasala, pare, bisa pag-unsa na ka, badlungon ng paria, bahalag, unsa na iyang binuhatan, ayaw tuo sa iyang binuhatan, tuo sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios, buhi og dili gayud mawa. Mauna mga kisunan, kasagaran sa mga Katoliko karon, nadaan ang pulungan na, kanang makasasa, magibunang pare, bakakon ang taong moangkon siya'y way sala, 1 Juan 1:8. Tawa. Di ba? Grabe. Mao di ay, kining kumpisal mga kisunan, ang pag-total nga surrender nato sa atong mga sala ngadto sa Dios, dili sa pare. Daghan magwa kasabot ni ini. Nasabtan ba? Karon nasabtan na. Basin mo siya magpila na pumas kung pisalan sunod simana. No? Kanya, tagaan mo na huwag mga example. Dunay mga pasyente na mo dito sa office sa Diocese of Tagbilaran. Bisang pagbalik-balik og solim, balik-balik og deliverance, wa mauliigi hapon. Kay nga naman, Nagbalik-balik og kumpisal, wa gyapon mauli eh. Nganong wa man mauli eh, brad? Kay dili kinasing-kasing ang iyang pagsurrender sa Ginoo. Sa dihang kinasing-kasing na gyud na iyang na gyud nadawat ang iyang sala, na iyang gitigom ba, iyang gigitaguan. Niduol siya sa pare, nangumpisal siya. Paghuman og kanang kumpisal sa maong tao, pagka ugma schedule gisolim, pag solemn exorcism, paghuman og solemn exorcism, congratulations, wa nagyud mo react ang maong tao. Nya unsay giingon sa yawa? Unsay giingon sa yawa? Giingon ang yawa, muhawa nako ining lawasa, muhawa nako ini. Pero, pakumpisala siya, kay andam na siyang mubalik sa Dios. Inana, kabugat, ang sakramento sa kumpisal, ng gibilin sa katong Ginoong Jesucristo. Pakpakan na to ang atong Ginoong Jesucristo. Sunod, unsay sunod nga sakramento magkiksunan. Sakramento sa Eucharist, kalawat. Kini, daghan kaayong kinahanglan ato ning pahimugatan. Kana bang Eucharist ba? Kanang inig panahon sa pangalawat ba? Mangutan na ko ha? Kanang atong gigunitan diya, simbolo na ni Kristo o si Kristo na? Salamat sa Dios. Kaya narabay mo ingon, simbolo na. Kanang Eucharist, si Kristo na. Dili na simbolo. Munang dili angay panamastamasan kay si Kristo na makaigsunan. Sumala sa suwat ni San Juan Kapitulo 6, versikulo 51. Unsa? Unsa yung nakasuwat? Atong basahon. Dili na ako. Sumala sa Biblia. Ako, mao ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ini nga pan, dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Kinsa kuno to katong Eucharist? Si Kristo. Nagpalansang siya sa cross alang sa atong mga sala. Muna man kaigsuonan, inani ka importante di ay kanang maadto tag simbahan nga mukalawat ta. Pero naapoy, pero. Naanapoy, pero. Di pod maayo nga mga lawat ka nga naa ka sa state of mortal sin. Imong gidungagan pag-unlod ang imong kalag dito sa impierno. Manang mubalik na po ka. Pare, sa tuwigan, balik na po ka sa babaw nga sakramento. Kumpisal. Kanang kinasing-kasing ha. Di kay, padre, pagkumpisala ko, padre, siya may sala. Ngawat ko, manok, padre, pero iapil na lang po itong ugma, kay apilo na ko itong kawat, itong ugma. Takawa po, God. Kag tinuod ba na nga paghinulsol? Di. Kanang tinuod ka na nga paghinulsol, ang kabaguhan sa kanang kagulingon. Sunod, hilog sa mga masakiton. Anointing of the sick. Kining tulo, confession, Eucharist o anointing of the sick, mga kaigsuunan, mao kini sacrament of healing. Mas bugat ni siya kaysa sa mga sacramentals. Mas bugat ni siya kaysa sa deliverance, kaysa sa exorcism. Kay kini, ex opere operato. Si Kristo mismo naghatag na inigdirekta ng minting nga grasya diya sa iyang sakramento. Pero kanang deliverance, kanang exorcism, kanang mga, kanang deliverance na prayer, ang mga sakramental sa to, mga rosaryuhan, muna gitawag ex opere operantes, extension sa sakrament. Pero ang kining mga sacramentals, kining mga atong prayer of exorcism and deliverance, maghatod na to, ngadto sa sakramento. Kay daghan man kaayong mga pasyente na mo nga diha pa man in town magpakasal, ang uban diha pa mo kumpisal og nayawaan na. Diha pa magpa-anoint Kay grabe naman. Mao na mga kaigsuonan. Kini di ang tulo, mao ay pinakabugat. Kaya nga naman, si Kristo mismo ang nihatag og grasya niini. Unya, anointing of the sick. Kanang, unsa naay Bisaya ana? Hilog. Basin unyang muuban. Uso ra ba na kasagaran diri sa Mindanao? Lah, nalagi pare niya to sa silingan. Kinsa day hapit mamatay. Tinuod dili. Kasagaran na ba niini ang ilang panglantaw, pangtiwas? Kinsa nay hapit mamatay? Dili oy. Dili na siya pangtiwas. Sakramento na siya sa pangluwas. Dili na siya pangtiwas. Dunay gihilog ba? Niya grabe man, grabe din naman siya katindog. Kanang nagigda na lang siya. Pag human og hilog sa maong pare, pag human og hilog sa maong pare, mga kaigsuonan niya, igideliveran sang balay. Pag human og hilog, naulian ang maong kanang pasyente. Unya, miingon ta nga, sakramento sa pantiwas, healing na siya mga kaigsuonan. Kini di ay masakit ta, magpatawag tag pare, biblical na siya. Asa mabasa? Santiago 5:14. Akong basahon. Kun adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan, kun pare, aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Lana but holy oil or santa lana. Mao di ay. Unyang upang katulik, wa man kabalo. Wa man kasabot. Mao na man kaigsuonan. Inana day kanindot nga kung duna day masakiton sa atong mga kauban sa pamilya, pamatawag tag pare kay aron basin masalbar pa. Basin day ni kapyot ra ding yawa ba mao nang gitagaag sakit. Sig maluwas pag ipaagi na sa Ginoo aron ta makarealize nga dunay buhing Dios nga nagpakamatay sa cross na si Ginoong Hesukristo. Mao na ipaagi. Nya. Unsay sunod mga kaigsuonan? Orden sa pagkapari or holy orders. Diha sa Hebreo 8:3, for every high priest is ordained to offer gifts and sacrifices. Sa ito pa, kining mga pare gipangordinahan, apil na siya sa pito ka sakramento. Gipangordinahan na sila sa ato mga talahurong mga obispo. Kanya atong una-unaon, kining ordin sa pagkapare, dili ni siya tiaw-tiaw. Gihalad nila ang ilang kaugalingong kinabuhi diha natong mga tao. Gihalad nila ang ilang kaugalingong kinabuhi, nibiya sila silang pamilya, arong pag-alagad nato damor nga mas daghang mga tao. Si Kristo, unsa day si Kristo, bro, unsa day si Kristo sis? Timan-in ninyo. Hebreo Kapitulo 3, versikulo 1. Si Kristo, Pangulong Pari. Unya, ang iyang mga apostoles, mga pare, pinadayag 5:10. Ang iyang mga apostoles, mga pare. Sa ato pa, ang gitahasan sa Dios, ang gitahasan ni Kristo, nga magdasi ang balay, nga iyang gibutangang pito ka mga haligi, ang mga pare. Dili itong silingan nga mga pithiler, mga pastor, o mga ministro. Muna mga kaigsuonan. Kaya, diya sa Malakias 2:7, katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Adto ta moduol sa atong mga kaparian. Sila di ay mga sinugo sa Dios. Mao na mga kaigsuonan, ninaatong taba nga musod ni sa atong hunahuna, di kay mulagbas sa pikas dunggan. Musod sa atong hunahuna, mulagbas sa atong kasing-kasing, kay kining pito ka sakramento, si Kristo ang nagtukod niini. Nya katapusan, sakramento sa kaminyoon, sacrament of matrimony. Dagan ra ba kaayog excited na og dunay kasal? Perti ra bang excited og nay kasal? Di ba? Nya kasagaran ining mga kasal. Diha na nang kanang di sa ta magpakasal kay wa pa mo dakong baboy. Agdon ang baboy. Duha ka baboy. Nyo, namatay man ang baboy. Extension na pod. Nya na may pasyente dito sa office gapon. Dito sa Bohol, sa Tagaluon. Mauto na hitabo nila. Nagpakasala sila sa nanang Huwes. Pero di sila kasado simbahang Katoliko. Nya, nagplano na sila nga magpakasal sa pare. Pero 20 katuig na. Gikan sa ilang pagplano. Wa, paghapon sila makasal sa pare. Extension ba ang baboy? Sige ra kunog buhi. Sige ra buhi. Wa man mamatay. Namatay man, kigiihaw man din sila ang kakuan. Unya, niabot ang panahon, nagisulayan sila sa Ginoo. Dunay usa sa pamilya, sa magtiayon, ang nayawaan. Ang babay, gihimong prinsesa sa ilang naman si dakong kahoy di sulikod, gihimo siyang prinsesa sa mga daotang espiritu. Unya mga kaigsuunan, pila istorya. Nganong wa mo to'y baboy, nakasal man lagi. Nagdali sila kay aron maulian. Kay ang doorway nila, mao ang nagpuyo sila nga kanang sinful lifestyle, wala man makasal. Ala, kanang mga nagpuyo-puyo. Pakasal na yung taon mo. Ayog, huwat ta. Nga mayawaan, pang-usan ninyo, usa mo magpakasal. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kinidili ni ako. Suma ni sa mga experience na nakita na mo niya. Kinipod, kini mga kaigsuunan, kanang tinuod yun yung nahitabo din ho. Dito sa Ministry of Deliverance and Exorcism. Grabe mga kaigsuunan. Grabing hilak sa babae. Grabing hilak, naingon ang yawa. Amo na siya, magpakasal na may. Limang kagikasal na sila. Ang babae ba nga tao, gikasal na siya sa engkanto. Sila may naunhan, hinong kasal, hinoon. Kaysa sa iyang bana. Mga kapuyo-puyo, mo ito hinungdan. Muna mga kaigsuunan, ayog huwata, nga ang yawa mo kaatake na sa atong ginabuhi usa pa ta mo dool sa sakramento nga gihatag sa atong Ginoo. Atong basahon ning sakramentos kaminyon, Marcos kapitulo 10 bersikulo 7 ngantos 9. Atong basahon San Marcos kapitulo 10 bersikulo 7 to 9. Tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo. Basin unyag sunod simana daghan na unyag mupila ka Padre Rafi ba? Kani mong tao, diha pa mong guta mo tuo, kung dunay maka-experience, to see is to believe. Ayaw huwata. Mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, kay pait kaayo. Kay ang yawa na mo atake na to, maglisod na tag, ana po dito makarealize ba? Ang uban pumingon, may noon. Ana po dito makarealize ang tao, nga dunay Dios nga nagpakamatay sa cross, dunay Dios nga nagbuhat og balay kun simbahan nga iyang gibutangan og pito ka mga haligi nga mao ang simbahang Katoliko aron ang katawhan makadangop diha sa iyang simbahan nga iyang gitukod aron ta maluwas. Mao na mga kaigsuunan, hinauton ta nga sa akong bubo nga ginagmayng pagpaambit kaninyo, makabdanin ninyo sa inyong panimalay ug inyong mawalis sa uban, sa inyong mga silingan, sa inyong mga kauban, aron masabwag nato ang pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Roma kapitulo 2 bersikulo 12. Sed firmamini in dubitate sinsus vistri. Naglilatin naman ka brad. Sa Binisaya pa, Usbo na to ang atong kaugalingon, pinagi sa atong panghunahuna. Dili kita magpahiuyon sa panahon karon, nan magpahiuyon kita sumala sa kabubuton sa atong Ginoong Hesus Kristo. Laos tibi Kristi, daigon si Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.